ang NTV, CCTN, News and Public Affairs. Muhatod kaninyo sa Burial Procession. Naglaon pa lang ang buwak na ang mga tao sa Mactan Bridge ingon man sa Piro area. Silang tanan na nagbuhat mag-abot sa Santo Niño o sa mahal nga Birhen. Nihigayuna nakatuyok na ang MV Senior Santo Niño nga may gisakyan sa imahen diri sa may ilawom sa unang taytayan sa Mactan. Nindot ang dagat sa panahon karon, gibuligan gyud sa Santo Niño ug mahal nga Birhen ang katawhan niya ni Tampo sa tinugig nga kalibutan. Di mahalagway sa pulong ang talan-awon ni sa atong limutangan, puno sa kamaya ug kabalaan. Nihigayuna na midpit na ang MV Senior Santo Niño nga may gisakyan sa imahen ni Senior Santo Niño ug sa Birhen sa Guadalupe dinhi sa may Pier